Among sa ulugon ang kalampusan sa gugma sa Dios. Dinhi uban kanato. Ang Dios mao ang tinubdan sa tanang kahibalo o kaalam. Iyang ipanayag ang iyang gugma pinaagi sa iyang anak. Si Jesucristo ang kahimpitan sa tanang kaalam o kahibalo. Pinaagi sa iyang kamatayon o pagkabanhaw. Angay siyang pasalamatan sa tanan nga iyang ipaambit kanato. Ato siyang daykon nga kasing-kasing mapasalamaton sa angay gayon. Manidod kitang tanan alang sa pasiunang. Lungsod na balan, aniyak karon sa pagdaig Sa ipadaan ngayon ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao para makita nila ang inyong mga maayong buhat. Umangay sila sa inyong amahan nga tumas sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw o Kristo. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you all. Peace be with you. Ngadto sa tanang katauhan, uban sa walay kinatubang kaayo ug ugma, kini ang magipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pero atong kantahon ang Holy Spirit. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Kami nga magtapos karong tuiga muhalad sa tumang kalipay ni ining mga diploma, medalya uban pa mga pasidungog dinhi sa among eskwelahan. Nga diin among gihaguan og panahon sa katuigan sa sekundarya. Tabangi kami diya sa imong mga pag-ampo nga kini mo kainundog kanamo sa among buluhaton sa pag-alagad sa Ginoo ug sa nasod sa tumang kanasig ug kamatinud-anan. Mga kauban ko nga magtapos, bisan tuod nga atong sekundarya nga mga adlaw matapos na. Himuon ta kining atong panag-uban mulungtad sa mga katuigan. Ubiha sa atong paghalad sa matag usa sa timaan sa kalinaw, mahigusaw pa kita kanunay sa gugma ni Kristo. Kagalan ng Padre, isip pagsugod nining mao mga estudyante sa pag-umang sa kinabuhi. Kami nangamuyo sa pagmulanin sa Dios alang kanina. Sa ilang mga ginikanan, ilang magpalangkay o mga magtutuloy. Mga naaw sa kanin, ilang ko ang inyong mga ulo, upang ang kamo alam sa panalangin sa Diyos. Atong tumahan, Amen. Ang Ginoo magpunuon ta kaninyo sa iyang espiritu o kaalam. Magdala kaninyo ngadto sa iyang anak na si Kristo, ang dalan ng kamatuoran ug ang kinabuhi. Amen. Ang Ginoo magpunuon ta
Maghimon unta ang inyong pagtuo ug magpakanayon sa paglaom ug sa kanunayan magpadayon sa mga maayong buhat. Amen. Ang Ginoo magtudlo unta kaninyo ug magdala sa kalipay sa iyang kinariyan karon ug sa umahon. Amen. Manalangin kaninyo ang Diyos na mahigugmaon, makagahong sa tanan, ang Amahan, ng Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Makatamo sa kalinaw at sa kahigugma kung pagdalagan sa Ginoo. Salamat sa Diyos sa panginoon. Yay!